tungod kay nagkinahanglan kita kwarta, nagkinahanglan kita og panginabuhian para sa atong pamilya. Kay kung dili nato mapakaon ang atong mga anak, dili nato mapalambo ang atong panginabuhian, kita ra gihapon ang kamahayan sa atong mga anak sa sunod nga henerasyon. So mga show, nindot kaayo kung kauban nato nga atong mga anak makalaag ta sa mga bukid nga area, sa mga area kung asa wala kay naanad ang atong pamilya. Kay ang ilang naandan naa sa syudad, nindot sab nga makatilaw sila sa bukid. Kung mulaag pud tag bukid, dili ta magastuhan kaayo. Pero kung maglaag tag syudad, gasto gyud, mataglihok, kailangan ka og kwarta, kailangan ka og mupalit, kay daghan ang mga palitunon. Pero kung mulaag ka sa mga probinsya, sa mga bukid-bukid, sa maini, dili ka magastuhan kayo. Igo na nga makakaon, makainom og tubig, maka-snack. Ikumpara nimo sa syudad. So atong gina-practice karon para preparation sa 2024 nga utruhon ug baguohon na nato ang atong lifestyle gikan sa siging gasto sa 2024. Dako ang atong kausaban. Muning atong gina-practice karon nga ang atong laagan dili mall, dili parke, kundi mga bukid nga area nga kaya natong adtuan para malingaw ang atong pamilya, malingaw ang atong mga anak, ug dili ta magastuhan. Dayon mas pakusgan pa nato ang atong pangunahuna, ang atong pagpanglihok nga makugihon labaw pa sa 2023 nga gihimo. Kaya ang atong paglambo magsumikad kini sa atong pagpaningkamot, pagpadayon nga wala mahadlok sa pagatubang sa mga hagit sa kapalaran, sa pagsubay sa dalan nga gusto nato nga maabtan. So karon ang atong makita bukid, dunay maagian sa sakyanan, gani na ang ato ang maumaurain taon nga sakyanan. Pero gikalipay na ninamo, may na lang dunay masakyan sa atong mga bata, og doon na pud tay ma-drivean. So dili na kinahanglan nga nindot pang atong sakyanan, dili pud kinahanglan nga bungga ang atong sakyanan, dili pud kinahanglan nga bungga ang atong pagkaon. Ang importante, doon ay makaon ang atong mga anak, doon na tay mapakaon sa atong pamilya, doon na tay masakyan, doon na tay mga simple nga estratehiya nga mabuhi sa tinaro nga pamaagi ang atong mga anak. Dili na to hatagan og pakabana ang mga negatibong tao, even sa mga relihiyoso nga mga tao. Ang relihiyosong mga tao negatibo kadaghanan, kaya wala nila nasabti kung unsa ang katudloan ni Jesus Christ. Always positive ang katudloan ni Jesus Christ. Pero kasagaran sa mga Kristohanon, negatibo ang mga panlantaw sa kinabuhi. Kaya puros na lang gyud sila, langit ang ilang panghuna-huna. Nalimtan nila nga si Jesus Christ nanginabuhi dinhi sa kalibutan, naningkamot nga mabuhat ang misyon. So kung unsay imong misyon, buhata og paglipay sa butang nga imong ginahimo. Ayaw pag negatibo, kay ang negatibo moduot kanimo sa kalisdanan, moduot kanimo sa kaapiki sa panginabuhian. Dili mi dato gikan ta sa pagka tricycle driver, gikan ta sa construction nga panginabuhi, gikan ta sa pagpananggot og guma, pagpananggi, pagpangguna, pagpanglampas, even sa pagdaro, pangupras og lubi. Sa tanan ato nang gisulayan, pagpamaligya sa sidewalk, pagdrive og rela, pagdrive og taxi. Bisan unsa nagasulod ta sa mga direct selling company, bisan unsa nga panginabuhian atong gisudlan, tungod kay nagkinahanglan kita kwarta, nagkinahanglan kita og panginabuhian para sa atong pamilya. Kay kung dili nato mapakaon ang atong mga anak, dili nato mapalambo ang atong panginabuhian, kita ra gihapon ang kamahayan sa atong mga anak sa sunod nga henerasyon. Busa mga igsuon, dili nato himuong rason ang atong kapobre o ang atong kalisod o pagkawalay mga grado.
kay dili na mo'y rason aron nga muundang tag pagpaningkamot mga igsuon. Always positive lang, positibo nga panlantaw ug ubani sa mga aksyon nga positibo ug dunay ka agresibo. Mulahutay ka og makabot nimo ang kalampusan. Guys, sunod mag-istorya ta dinhi sa GPT Show with your Kuya Jow. Sundon ta ang mga programa nga doon na tayo makuha nga mga pagtulunan bisan sa ginagmay lang nga pamaagi.